Sa inisyal nga pakisusi sa Maritime Industry Authority o Marina Region 7, dunin hitabo nga communication tali sa St. Judiel Fast Craft sa Supercat ug LCT Poseidon 23 kung asa sila moagi sa may Mactan Channel aron kalikayan ang aksidente sa higayon nga magkaabot na sila. 300 meters sa wala pa maabot sa Mactan Channel, nakasinati na og steering casualty ang fast craft nga misangpot sa panagbangga. Nakaduso na og marine protest ang LCT Poseidon 23 samtang gipaabot pa nga makaduso sa iyang marine protest ang kapitan sa MV St. Judiel kinsa giingong naangol usab atol sa insidente. Samtang nagpadayon ang investigasyon sa nahitabo, gipatuman sa Marina ang suspension sa Passenger Safety Certificate sa St. Judiel ug ang Cargo Safety Certificate sa LCT Poseidon 23. Nakigalayo na sila sa mga ahensya sa kagamhanan nga gisangunan sa investigasyon. Aside sa pagkandak sa mga interview sa mga crew, amo pong tanaw ng kaning ilang kondisyon sa barko. Naana sila safety management system procedure manual. So before ta mo depart, natay mga checklist prior conduct of voyage or arrival sa barko. Katong mga checklist na kuan na yung mga item ato na kailangan critical item na to be tested prior navigation.